Hi guys! Paita, oy, nabilin, nabian ko sa anak. Tinglapas ko guys, tinglapas ko, naabot ako diri oh. Naabot ako diri sa kuan. Sa ni? Kanang naabot na lapas ko sa kanto guys, tara, layo pag kanto oh. Lapas pa ko, naabot pa ko diri sa kuan ay sa palipita sa ba ni? Malutong Gabon, naabot sa Malutong Gabon guys. Ay naku, siyong chat ni Jinky ba pasundo ko sa mga anak. Kunya, karon kay napas naman di ay ko. My God! Naglakaw na ang person. Tara ko bugat. Tinglapas guys, tinglapas ko. Tas kanto oh. Hay, Ginoo ko. Bugat ra ba ko gla? Kunya ning lapas ko eh. Kaluoy ba na ko eh. Yan. Nilapas ko guys. Nabot ko sa Malutong Gabon ha. Kalayo na ako nabutan guys. Malutong Gabon tapos dera lang kanto sa unahan no. Ganiha pa ko naglakaw. Sus, Ginoo na intawon ani eh. Kalayo na ba na og lakaw? Bye. Gusto na eh. Oh? Saan na yung maloy na ane? Kalayo naglakay. Nilapas ko sa layo kay guys. Sa rin taon ni ay. Pastilan. Pastilan dolor. Tara oh. Pagtanaw pa na ho, kay parte naman ikong layo adi ay. Saan man yung mga building naman eh? Asa man yung kantuan eh? Ha, kalayo na jud ho. Tanggam. Si Jinky Manggod. Yung chat dyan dyan pod, nga pagpasundo ko sa kanto. Kay gibiyaan kong Jericho, asa ba Jericho ron awa. Ingon si Jericho, magpakuan ko ron siya motor, magpaayo. Magpabutang suga, adi ang giadto, nalakaw kong layo ang giadto. Pag-adto pa na ako, kay sirado naman di ay. Sirado na ang iyang gingon nga magpakuang motor. Ay, Jericho man dito. Sus, kay ba pala ko ganiha ra ko intahay uli. Nga na ko diri sa kanto na ko guys oh. Kanto na ko. Oh. Muning ko sa ko diri gamay oy kay gigapay ko nilakaw. Ay. Muning ko sa guys kay gigapay ko nilakaw. Kaya sa lakaw eh. Ginoo ko.